Guys, nindot ta po niya itong istorya karon o kaniya itong sambingay sa Kristohanon. Kana bitong giingon sa Biblia guys nga kung unsay atong gipugas, mausab ang atong pagaanihon. So para masabtan nimo ang sambingay nato karon, hopefully nga matapos nimo ning maong istorya. Usa ka adlaw niya na adunay usa ka gabasiro nga miadto siya sa lasang aron mamutol og kahoy. Samtang naglakaw siya, aduna siya nadungog nga adunay naglagubo nagkapakapa. Og iya kining gitan-aw. Pagtan-aw niya, usa di ay kaagila nga natrap nagahong sa usa ka sampinitan. Ang ihang mga pako na nangatugsok sa mga tunok sa sampinit. Og maglisod day siya og pagkagawas kay na nagahong siya. Og tuod man tungod sa kaluoy sa gabasiro, iya kining giadto ang usa ka agila og gitabangan og iya kining gibuy-an. Unya, humanyag buhi ni padayon sa unahan kay mamutol lagi og kahoy. Pag abot niya sa unahan, dako man kayo ang lasang og libon kayo ang lasang. Sa dihang nahuman na siya pamutol og kahoy, natigwalaan na siya kung asa siya muagi pagbalik. So samtang naghuna-huna siya kung asa na siya mubalik tungod sa kadaghan og sagbot og kalibon sa iyang naagian, wa na siya kadumdum kung asa sa dapit mubalik. Og tuod man dipungko siya sa ilalom sa kahoy, sa dakong kahoy, aron nga pamalandungan ay pag-ayo kung usaon niya pagbalik sa iyang naagian. Pagkahapon na, kining usa ka agila, miadto sa ilalom sa kahoy, ug nakita kini sa usa ka gabasiro. Ug samtang nagpungko kining usa ka gabasiro, ang maong agila misakdop kaniya ug gikuha ang iyang kalo, gitangag sa agila ang iyang kalo. So karon baling laguta sa usa ka gabasiro kay ang iyang kalo gitangag sa agila. So katong agila mauto ang agila nga iyang gitabangan. So nakapamulong siya nga kawagi ayo nga klases pagkaagila. Ako na ganing gitabangan karon ako pa hinuoy ihang gitangag ang akong kalo. Ako pa iyang gibinuangan. Sumutong tumang kalagot sa usa ka gabasiro, ihang gilagas kining usa ka agila. Paglagas niya mga kaigsuunan, pag abot niya sa unahan, nadumlangan niya ang ihang naagian. Ang kanhi niyang naagian, nadumlangan niya ug busa nakadumdum na siya pagbalik pa uli tungod sa paglagas niya usa ka agila. So na-realize niya nga katudi ay pagkuha sa kalo sa maong agila, mauday kadto ang pagtabang sa agila niya aron makagawas siya sa pagkagahong nga wa na siya makadumdum pagbalik sa iyang giagian. So, pagkaanindot sa nahitabo sa maong gabasiro. Kay sadyang nitabang siya, gitabangan usab siya. So, dinhila takutob sa ato ang sambingay karon mga kaisunan. Mao kini atong sambingay nga gipaom sa ato ang topic karon nga kung unsay gipugas nato, kung unsay gipugas sa tao, mausab ang iyang pagaanihon. So dili masayop ang giingon sa Biblia. Diya sa Galatia 6 versikulo 7 niyon siya, ayaw limbungi ang iyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Ginoo. Kay ang ipugas sa tao mausab ang iyang anihon. Atong kuhaan og lison ang maong istorya sa usa ka gabasiro ug ang agila. Nindot kayo ang lison nga atong makuha. Kung unsay atong gihimo sa atong isig ka tawo, mausab ang pagahimuon dinhi sa atoa. Kung nagtabang kita sa uban, pagatabangan usab ta. Kung nagdaot ta sa uban, daoton usab ta. Ang Biblia di masayop kung unsay gipugas nato, mao po ginay ato ang pagaanihon. Muna mga kaisuunan ko diya sa Ginoo, magpugas gyud ta og maayo. Aron maani usab nato ang mga maayo. Kay kung magpugas tag dili maayo sa atong pagpangalagan sa Ginoo, may ani ng tanan. Nahinumduman nimo si Jacob diya sa Biblia. Si Jacob naglimbong siya sa iyang amahan nga si Isaac, pinaagi sa pagbutang og balhibo sa karniro aron nga mailad niya ug maangkon niya ang panalangin nga angay kang Isaw. So di ba? Iyang gilimbungan to si Isaac sa maong pagpanalangin. O tanawa, ang gipugas ni Jacob nga pagpanglimbong naani usab niya sa dihang naminyo na siya, gilimbungan pud siya ni Laban, di ba?
imbis nga si Raquel unta ang iyang minyuan, si Leah ang gipadulog ni Laban. Sa to pa nalimbungan pud si Jacob. Og ang iyang ani times 2 pa sa iyang gipugas. Di ba? Kaduha siya limbungi ni Laban. Grabe ang iyang sakripisyo for 14 years. Ang iyang pagsakripisyo tungod sa iyang ani, tungod kay naa siya gipugas. Mga igsuon ko sa Ginoo, ang atong kinabuhi while nangalagad ta sa Ginoo. Bantayanan kayo ang atong mga gipamugas. Kay usahay na ay mga panahon nga nagpugas ta diha sa pulong. Okay? Atong pulong makapasakit sa ubang tao. Okay? Nagpugas kita og makapasakit sa ubang tao. Muna nga ang ani pud ani sa atua, daghan pud unyang mupasakit sa atua. Kay maoro man punay atong anihon, di ba? Kung nahigugma ta sa atong isig ka tao, daghan pong muhigugma kanato. Pero kung nagdumot ta sa ato ang isig ka tao, daghan pong magdumot nato. Mao man ay prinsipyo sa Biblia, kung unsay atong gipugas, moy atong pag-aanihon. Munang magbantay ta sa ato ang mga gipamugas. Kay adunay mga gipamugas nato nga maayo. So nindot pud ang ani maayo pud. Aduna po gipamugas natong dili maayo. So munang nakaani pud tag mga dili maayo. Di ba? So ayuhon ginato og plano og mangayo og gitagiya sa Ginoo. Kay atong kinabuhing Kristohanon, alampingan kayo ni kung unsay atong mga binuhatan sa pulong, sa buhat ug sa una-una. Mga pagpugas na sa matag adlaw, matag segundo ug bisan asa ta mulakaw, mga pagpugas na nga klases pagkinabuhi. Kung masipya tas pagpugas og dili mayo atong napugas anang adlaw or anang orasaha anang taknaa, kana expect nga naa gyunay ani nga dili maayo sa tuwa. Kung dili maayo atong napugas, di gyud na maayo ang ani ana. Apan kung maayo atong napugas, maayo usab ang atong mga ani. Munang nindot as a Christian, as a follower of Jesus, dapat nga magpugas tag mga maayo. Okay? Nindot kayo. Example, magpugas ta diya sa pagkamangyatagon. Ang Biblia dili masayop nga the more you give, the more you receive. Kabantay ka nga, the more ka magpaambit sa imong panalangin, the more ka makashare sa imong panalangin, makahatag sa imong panalangin ngadto sa uban. Daghan usab nga mag-abot-abot nga panalangin sa imuha. O di ba? Dako kayong ani. Kay kung unsay imuhang gihimo sa uban, mao punay himuon diha sa imuha. Sunindot kayo nga mga maayo atong himuon ngadto sa uban. Kay aron daghan usab nga mga maayo nga moabot sa tuwa. Di ba? Magkabantay ka nga maghinakog usab ta, na panahon nga naghinakog ta. Nagdinalo ta sa mga panalangin nga nadawat nato, wala ta naka-share sa uban, wala ta nakapaambit sa uban. Kabantay ka nga ang ato usab nga kinabuhi, ato usab nga lifestyle is daghan bitaw pong panahon nga murag gapangita tas palangin mulag wala kay moabot nga panalangin sa atua. Okay? Kaya nganuman nagdinalo ta. Bot pasabot ang mga panalangin pud murag bulikay sa atua. Kay unsay atong ipugas o atong kasing-kasing balantayan kayo kay limbungan kay nitong kasing-kasing. Kung magpugas ta og limbong, okay? Maani po nato ang limbong po. Pagalimbungan po ta. Okay? Munang di jud maayo nga magpugas ta og mga dili makapahimuot sa Ginoo. Kay nganuman aduna poy ani ana dinhi sa atong kinabuhi. So ang nindot karon nga lesson nga atong makuha nini, magpugas gyud tag maayo. Tabang ta sa uban aron daghan pong tabang nga moabot sa tuwa. Okay? Kung usa may atong himuon sa uban, mao pud na ang himuon sa mga tao dinhi sa tuwa. Dili masayop ang Biblia kung unsay gihimo nato sa uban, mausab na ang pagahimuon dinhi sa tuwa. That's a biblical principle. So, salamat nining mga istorya unta nakakuha ta og lesson, nakakat-on ta nga magamping dayta sa atuang mga gipanghimo huna-huna og atong mga binuhatan og atong mga kinaiya. Kay nganuman may ani ng tanan. Kung dili ta magamping, maani nato. Mga consequence maani nato kung dili mayo ang atong ipangpugas. Matag adlaw, segundo o oras o bisan asa ta dapat mahinumduman nato ning mao nga topic. Salamat guys, kung bago pa kaning channel ayo kalimot sa pag-subscribe kay para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay. Pero daghan natang na-upload nga sambingay. Pili lang diha, pwede pa kag nakay time guys, imo nang pagatanaw natong mga sambingay. Daghan na kay mga istorya diha nga magamit kayo as a Christian. So, kita-kita ta sa next na po nato mga istorya, mga sambingay. God bless and glory to God.